and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gimahayan ko ang langit. Oh. Unsa? Tuwa na siya may sa bahay nga mo gipatukod. Nga wa pa mo man. No. Dili ko musugot ato siya puyo dito. Dili pa Paulo. Basta kay tuwa na siya dito. Og nagpaabot siya nimo. Wa siya ingay mo puyo dito. Kay hugaw na siyang pagkaasawa. Mahugaw man o unsa niya. May katungod siya nga mupuyo dito. Kay inyong duhang hinaguan ang gipatukod sa mga bahay. O kung mo reklamo ka man, hala, lakaw na yun. At tuwa siya. Kay nagpaabot siya nimo. Hello, pa? Pa Paulo? Hello? Oh. Yan ang gi-off iyang cellphone. Honey, unsay iyang gitaho nimo? Nabati ko nga naghiskot kasi mo asawa. Mula ko. At toon ko mabudiyon kong asawa. Ha? Kaya ato. Sa dahil namang plano mong pagkasal. Na ginahinibig pa tukod og among baay. Og naman human na kini. Siya dahil nakasal gibi. Og tuwa kitulong siya dito puyo. Og kada ang dili ko ikatukot. Mao ba? Busa toon ko siya. Palayasan ko siya dito. Ayaw. Oh. Basag din na lang to siya dito. Ihatag na lang to niya. Ayaw na nagpakita pa niya. Dili ko musukot ato siya pupuyo dito. Siya mo'y una nakasasa mong kaminyo. Busa, ako'y magbuta dumaya. Honey! Honey, ayaw na nagpakita si mong asawa! Honey! Wala siya maminaw na ako. Dili mahimo. Agpasong ko siya. Kinalamatultulan ko ang bahay nga iyang giingon. Dili ko musukot ato siya mapuyo sa mong patukod ka bahay. Gaalang unta na mo magtiayon. Dili ko madawat kini nitabo kini mo, Judis. Nga nagsapa ka, nga dili ako ang amal. Dili yun. Mao ba, Manuel? Oh, kurason. Si kumpadre Paulo katong nanawag bago pa lang yun sa akong cellphone. Og nagpaibaw nga tuwa ko no ron paingon si Rina ni Junis. Manuel, murag ikulbaan ko. Basig doon ay daot ang buhaton si Rinan sa atong anak. Nasuko na ba siya ni Junis? Kaya nagtuo siya nga nakasa ang iyang asawa. Kung mao na, managsama kita gibati. Nabala ka sa kupa si dapatan ni Rinan si Junis. Usa, tanag kurason. Balik unta si Junis sa iyang naimutan. Basig unsay buhaton ni Rinan sa atong anak. Tanadayon, kurason. Nila ko tungkol sa umbay. Hayag to ng suga sa suda. Naagi na siya. Karoon ka. Doon sabi ko. Huwag magkasabot ko gibati. Gibati ko nga. Gusto ko siyang hangpon pausap. Dili ko makalimot sa kong kugalingon nga. Nga mahal ko pagyapon si Junis. O ba dili? Dili ko angay pamabati ini nga ito niya. Tungkol kay hugaw na siya. Di na siya angay na ko. Oh, may migawas. Siya ka na. Siya ka na. Serenana. Niya siya. Niya lang akong bana. Renan! Sweetheart! Nganong ni aka istar ini bayo? Ngano? Renan! Maubaday kini ang ikante mo sa akong pagpakigpisog. Aron magpabilin kong puhi o mahibalik ni mo. Dito sa bukid, dili tiyaw ang gibati kong kahingawan ni mo. Kung buhi ka ba o namatay sa diyang napusilan ka sa usa sa minagit na ako. Sa tanay ngayon, ikaw ang akong ihuna-una. Tungod
Tungod kay mahal ko kaayo ikaw. Dili ka di ay tinuod nga nahigugman ako. Kanina ka man matuo. Gawa ko magkasa sa akong pag-aasawa. Ikaw rampok tong lalaki nga nakasud sa akong lawas, Rinan. Saksi ko ang Diyos nga limpyo ko nga pag-aasawa. Kinsay mo patuon? Ako? Junis, nasayod ko. Dili mo tinuyuan nga na imong kanak. Apan dili ko lang madawat ka nagsabang ka. Na dili ako ang amahan. Musa pasero ako. Makigbuwag di ko nimo. Kalimti ko. Kay kalimtan ko sa ikaw, Junis. Dili ko masugot nga magpuwag ta. May umabot na tang anak, Rinan. Imong anak kini nga akong gisabak. Ayaw ko gisabak! Karon ba ko nimo? Pagkakon ka ba di ay? Ako'y mapatuon nga ako'y amahan ng imong gisabak. O si magtuman ako. Bugo! Dili ako ang amahan ng bata. Busa kung may kauaw ka pa. Ipakuha ka ng bata. Laglaga ka na sa sabakan. No! Dili ko ipakuha ka ni bata. Tungod kay imo siyang duko. Anak mo siya, Rinan. Ayaw mo ang bobo ang urbana, Junis. Oh. Christy, Pasilo ang bisundan takahani. O, dito ko lang sa unahan di parking akong auto. Ganihan ako nagpaminaw sa inyong panagsulti. Christy, maayo kay niya ka. Please. Ayaw na pagpakiglampigit sa akong bana. Ni anak ko ngayang asawa nga na kong buhi nga nabalik na. Dili ko mahimong buwagan si Renan. Kay ako ang angay niya o dili ikaw. Junis, magbatasag ka ng kauwaw, uy. Kapag ako ni Mugnaw, kitupsan ka na sa dagang mga lalaki nga uhaw sa unod sa usa ka babae. Lata ka na. Gusto ko na kung may ikaw. Ako na mismo ang makigbuwag sa kumbana o dili na magpakita pa niya. Huwag ko magkasawa sa akong bana. Huwag na hitabo sa akong pagkababae uman sa mga taong pugante dito sa bukid. Huwag mahimo ba, Christy? Ayaw na paghilabot sa among pagpuyo. Kami sa pagkinaon sa pagdagan sa among kaminyoon, huwag kay labot. May labot ko. Kay ako ang una siyang kinabuhi og dili ikaw. Ikaduha ka lang ang may abot niya. Kung nautan pati nga ko nga pagkataw, hagbay ko na ikaw ang gipapatay. Tungod kay imong giilog, sirinan gikan ako. Huwag ko siya ilog kagikan mo. Kay kung bisulti pa sa rinan sa iyang pagpangulit taon ako nga mahinig kong manas siya, dili mahita mo nga sugton ko siya. Kay dili ko ingrata nga pagkababae nga musugot og lalaki nga may tag-iya na. Di amang kini si rinan. Sige, pangutan na siya. Dili na ko sagap ibuwagan ka na rinan. Imong saang tanan kinili ka makahatag og anak. O bitaw, dili ko magkahatag og anak. Pero ikaw, nakahatag ka ba niya og anak? Ha? Wa! Tungod kay taong kriminal ang amahan ang imong gisabak. Mas may pa ko nimo nga wa makahatag kay limpyo man. Pero ikaw, hugaw ka pa sa tanang hugaw! Wala ko'y panahon sa pagpakigsulti pa nimo. Kinili ko interesado makiglantugin nimo. Kaya wa ko'y makuha nimo. Og pahawa din sa mong kaugalingon. Layas! Ayaw kong abuga, ha? Kay dili ko hayop! nakaw na, Christy. Pauli dito. O ngayon na pagsamok sa pangsulti ni Junis. Honey, Huwag ko magsugod mo apasong ko naman din, eh. Pauli dito sa ato. O pabuta ko mo uli. Nagkasabot ka ba? hon. Sa kina ni Papa Manuel kining niya. Ay, dali ko na sa... Ni amanin ning imong mga ginikanan nga mga konsentidor. Oh. Wa oras ay makatambag nimo nga magpalayo na sa kinabuhi ni Rinan. Ganang niya kining Christy din eh, Rina. Nganong gidamo din ka ng imong kabit, Rinan? Wa ka na lang girespetar sa imong asawa, no? Nga gidadaan mo man siya din anang imong kabit? O ikaw, Christy? Kanus ka pa man mapalayo sa kinabuhi ni Rinan. Niya na ang iyang asawa. Bilib sa ko ninyo mga ginikanan ni Junista. Kay bisan mapdos na siya sa laing lalaki, wa gid mo makatambag nga magpalayo na siya ni Rinan.
Kay dili na siya angay nini. Og si Kensa may angay ni Rinan. Ikaw ba nga iya lang kabit? Edukada ka man unta. Pero wa nimo gamita ang imong pagkamaayog batasan. May asawa na si Rinan. Busa, ayaw nagpaduol pa niya. Dili ko buwagan si Renan. Tungod kay ako ang tinuod nga nagmahal niya. Tungod kay wa ko makiglambigit og laing lalaki. Christy, mahimo, ma. Hatagan na nato og katapusan kining tanan. Sige, kaingon ko na. Kung doon na may problema kaming magtiayon, wa kay lapot. Pasagdi nga kami ang musulban sa akong problema. Honey, tara. Mabiya na tayong dapita. Og ayaw na pagbalik din. Ayaw na pakita ining asawa mong mabudhion. Christy, dili ka ba magkasabot sultihan? Una o paulit dito sa ato. Pasagdi na ako magkikatubag ng Junis. Lakaw na. Ayaw ko pasok ka. Oo, honey. Sige, mauna na lang ko ni mo pauli. Pero ayaw biya pagdugay din ha. Paglikay sa libag sa katawhan nga makakita nga muduol ka pa ining asawa mong mabdos na sa laing lalaki. Lakaw na lagi! Oo, honey. Sige, arin ako. Karon Junis, maminaw. Maayo kaniya kining imo magidikanan. Maminaw sa ko isulti nimo. Makigbuwag na ko nimo. Tungod kay wa na ko mahigugma nimo. Giluod ako magtan-aw sa imong naong. Dili ko pusugot. Renando, iko. Wa ko magkasali mo. Huwag nahitabo sa ako pagkamabayo pa sa mga taong mitagit na ko. Tuhoy ko. Bisag ko sa paisulti mo, dili na ko mutuon nimo. O kung dili ka magpalayo sa kong kinabuhi, pues, mag-antos ka ba na ko, Junis? Kay dili ka na gid makatagamtam sa kong pagpangga o pagmahal. Dili na! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!